Hi guys, good morning. Wala na bagyo guys, naglorang na. So ngayon guys, magluto taog kuan. Tortang talong. Sudan sa pamahaw guys. Talong na ako ang kuan. Sige na me, sige na me. Baka na ka, pagkaligo na. Pagkaligo na. Ikaw na, kaligo na. Pagkaligo na ha. Nagsandag kong bahaw guys, kaya daghan kay bahaw gabi eh. Guys, nakalato na ka sa sudan sa pamahaw. Kana tortang nangka na ng gulay nilang kagahapon guys. Itong prito. Sa nini na. Nakong kanon, fried rice. Mama boy. Hina. Una na si Alan guys, kaya ang duha ka bata. O ka bata. Mga guys, mga Ate yan. Ito pasto ilang. Hey guys, welcome guys. Guys. Lamig. mga boy.
Disungitan tagod kami ano dugay kay kagkahuman. Lang ka pa? Guys, maglabat ang habol. Naligo ang daan guys. May tikon. May tinggan. Lagay ko sa Shopee sa kapatid. Simple na ito. Ayan ko sila. Tingnan ang bulak na siyang cylinder.
Bilang sa pala guys. Buat na siya guys.
Nabatay.
Lisod-lisod na lang sa yun. Ano to na kay Sky? Ako mo pa ko na mahaw. Man ko kuan. Man ko kalig sa bawat baktin. At ang mahaw magkaligit. Ganyan ko na may buntalis. Buntag pa. Sinara sa isbos na. Sky! Nag-awag ang ito eh. Nahagas ko na plato. Sky! Nagunsa na ito ikay. Wala ko hugas plato na naod. Naligo lang sa naod ko sa mga galon. Naligo ko sa baktin. Naod ko naligo. Mahadon ko. Naod ko naglaba. Sky, hinayi mo cellphone do. So, ako sa may halay guys. Tentas ng init. Hindi na ibukal guys kay hapon. Hapon na, launa na.
maunanan. Patulo na lang na guys. So, gainit na wala-wala ang init. Na akong hinumulan na ito nga puti. Ako na itong kusuhan. Humulan ako pudaan kahapon. Na itong kusuhan ako guys. Samat na naman ako eh. Sila din narinig na guys sa kanya na labhan nga sila na mader nga pero bringit man. Ano ito ang paglaba? Hindi pa nga ito mag-ulan. Ang pan naman siya sa laptop eh. Mula yung Jinrox.
Balakang para cheeses. Di ba ito? Kasi ito naman ito lang. Silicone pack. Wala nakakita. Mahal ka na ba kung ito siya? Shargo, exercise. Biar kasi itong kapilit ka kung bakas. Ito na sa isi. Hindi iba masarap siya ang karente. Mga nakagpala nila, mga nakagsibi. Mga nakagpalid. Ako siya nagpapak. Kaya ako nagpapak. Yung pump na kadayon ba siya vlog ba? Ano ba siyang vlog? Exercise siya daw. Share daw. Pero dili siya mga Victorian. Ito na siya agad direct sa na may sibuto sorry daw. Ano siguro na? Hindi na ito siya mga agad. Ikaw may maglaba nga di magbasa-basa. Maglaba dito. Basa na. Sa pag muna pagligo. Napakong kumulan guys. Ini ada na po ipusin. Kawanya na nakukusuhan. Rich guys.
balik itong sasanan. Oh. Kemana si Kambats? Ako sali panghangin. Panghangin sa natin guys. Ako yung bagong hanger guys. Ito kami nagamit. Sumunod ng gamitin sa mga puti. Kaparang isang ata man. Okay. Pa may mga daan. Kaya siya kitang ko. Napakagod ang galig plastic ko. Lugangan pa rin ako akong hanger guys. Mag-order ko sa Shopee. Rapor na sa Shopee. Okay. Sa Shopee manggod. Rapor ang busina. Ligon pagid lang hanger. Balir na ako ihalay kay dadto. Nagtrabaho dito si oh boy. Makisik-kisik ka na niya na magbalik-balik na punta. Puti na baka ayun na eh. Ta-da-da-da. Ta-da-da-da-da-da. Ngilok akong ilong. Oh my God. Limar dari kambok. Ang gawas pa na kong kanan. Abi po na ako ni daghan. Daghan. Everybody ba? Ito ni balik ni banhanger. Elastik ko. Sekarang guys, ato raning humulan. Unya na ako nakiwason kay langka na akong pingkel.
Ikaw na natin klason sa hapon guys. Dali ram ni kusuhon basta mahumula na.